Daghan karon ang tuo nga ang Ginoo mo balik na tungod ani nga picture nga nakita ninyo karon. Mismo ako nalimbawt akong balahibo sa pagkakita nako niini sa Facebook. Tungod sa mga nagsunod-sunod na linog sa month of October, diha nagsugod ang mga tuo pero sa mga ningaging mga adlaw daghan na kaayong mga nahitabo. Kung kamo mismo mo tanaw ani nga picture, makaingon jud mo nga mura jud siya si Jesus pero look alike lang ni siya ni Jesus. Adunay duha ka senaryo nga nagpamatuod nga kuno ilaha daw nakit-an si Jesus after sa lindol or after sa linog. Pero ang nahitabo wala dayon nila nakuha og picture kay tungod na amaze sila kasi ang tao is like Jesus jud sa kung tan-awon. Matod pa sa nakakita, sila lang daw kuno ang nakakita, ang uban tao nga na dito dili nila makitaan kani nga tawhana. So makahibulungan kayo guys. Kadto nga panghitabo napasiuna kato siya. So nay nahitabo sunod nga gikan sila tibungko ay nakita daw ni nila si Jesus. Ug matod pa nila pagkasulod nila sa padulong sila sa ilang balay, diha ni sugat ang dako ang kusog kay which is kagani experience pud nako guys. Og grabe kay makabalaka. Sumala pa signs kini nga si Jesus mobalik na ug ang Ginoo mobalik na aron hukman ang kalibutan ug atong mga binuhatan pero kita guys wala ta nahibalo ug unsa jud ang matuod. Sula pa manlilimos daw kining tawhana pero makita nato sa last nga video or sa last nga clip nga kining tawhana isa ni siya ka-missionary. Og tungod kuno kay padulang na ang kalagkalag mo ni mao na iyahang costume nga ginasuot. So mao na nga kita wala man kita masayod kung unsa ang mga naa sa future, mao nang atuan lang iampo ang tanan. Idangop naton tanan sa Ginoo ug kita magampo kanunay.